tanan di ayon dong tanan naglantaw rin ang gibuhat naghimo ko og bukayo kay magputos ko bulanghoy with bukayo sumang bulanghoy di na po dinumugan bulanghoy na pod ang bukayo ko una kay ang mandam kani dabong-dabong nga lubi kanang bukayo hunon jud o ginugay nga kamay kani resulta ron sa bukayo mahamurag biko dilab-dilab pagkado ara magong gabi sa tanan nagputos ang racket sumanday ko bulong hoy dibog kayuhan isang ko lima ko sang dahon kaya din kaigo pala yung nananaan kayo may kuan may saging hinog mo na yung servisyo so, sa una nagsakasakong bulanghoy ang guron nagsakasakong bulanghoy lahang klase sa bulanghoy hanggang mo sa una pinuto ang servisyo sa una sa gagmay pa sila sa upaw tapos dapis basak ang pajag kanyang bulangoy sa onas gagmay pa ng mga bata sa kasako sa nabangurong produk ng puputahe pinuto kasabakik sumang bulanghoy kasababol magdang putay sa una ako'y kasabakik sumang bulanghoy suman ganja pinuto kasababol kanang kasababol sa una muna na rin pitsi-pitsi sa Manila pa ang buburan o lubi steam ang bulanghoy di lingin kaya kuan pusokon digin sa Manila na kuan na yung pitsi-pitsi kasabakik
Balik sa uno. Balik sa uno pangkabuhayan. Centavos sa ni sa una. Bumalik dyan has, nandiyan sa pa to. Ang pinuto sa una, tag 50 centavos. Diyan, ang ibili ng tag 40. Nag-consign ko sa high school. Diyan, o di mahalin. Mas minika. Mga tigbit-bit sa una. Sawa pa sila sa upang high school. Sa high school nas upaw, sila sa upaw Julie. Pero sa pa sila high school elementary pa. High school bilisa, may tagbit-bit sa tinda sa una. Una ay suhol. May binit-bitan. Sa halin rana, kabuntag, hangin hatid. Sa kalugadan na sila ni Magda, sa kalugadan na sila ni Kala Pudaghin, Ija ha. Ito kayo dahon. Grip na naman yung iba, no? Di mahihigo. Sa bag na itong dahon ganiha nga, o man ka pang hawog. Paano may dahon sa rin sa pagdumog. Buwan na ba karon? Budoy! Buwan? Nay buwan? Miskin ko na, silang nagbuwan. Naghambog kayo. Wala, nagbisi man. Bilang daon ha, di ka na nagisod sa rip. Kaaba na isang limugan na isang adlaw. Ako doon nakita ang gabanggod kay hindi ako gabanggod. Secret, ito siya gabanggod. Pikot-pikot. Na, ang sabaling dahon na. Uy, tulo na may gisi. Ang kabuok.
Ini mahurot na. Ano butang sa rip. Magalaraban na. Dahon na yung pasiguan dahil. Dahon na pinag-uban. Wala ako. Sa kanya bulang hujan karon, uban. Serbisyo publiko. Punta sa Mama Nailin. Wakadad Asa man sila? Mato kung lakaw kung ito sila na kung tuwing nga doon Nailin. Hindi laman, ano na naman sa bahay. Ano na po tahigdas bahay. Hi kung Ate Upaw Nailin. Kaya ko natin pa. Ate Upaw. Good morning Ate Upaw. Ate yun. Tayo ning. Ang mamawa do ko dadadad na kayan gusti tayo ning. Hala, tayo ni. Kung sila kasi ang mamala ni sumbong man. Uban ta ko mo ko dad ate tayo ning na kakudugon ko di ko dad undi tayo ning. Hala, shout out. Mama Alits. Kudugun ko no. Di ba nun? Hindi ko ni mo ubanan ma. Alamang, hindi ko na mo ba ng Selyana ni sumbong. Kada mo lakaw tayo ning di ko dad undi tayo ning. Hala, sa dilaman day. Loy pag bata, di ko sa ubanan sumbong. Ay kuya ante. Ha? Nakapicture. Mapusa day ha? Nailin. Hmm. Ate Nailin. Good morning. Luto lagahang suman. Di ara. Sabay ka sulang nanay. Gagal na ka sa mama di ito ko dad ko Nailin. Okay, ke! Unsa ke? Na! Ate Vicky. Tuwayan. Ate Vicky. I love you Ate Vicky. Nasa tasuman. Nasa tasuman. Ate Vicky. Ano mo galigya mo kainin mo? Nani order niyo mo? Ano mo niluto o Nailin? Dada nilang uli. Di ka bang luto na na? Nailin hay kung Ate Upaw Nailin. Hi na, hi ate yun yun. Mukhang kakapan. Ano pa makoy pamahaw man Yung susuli ka, pwede ba ka? na Ate Vicky. Nagkapite. Aw, nagkilanit eh. Brancy. Nay. Pwede ba mukha pa makoy pamahaw nay? Mga bigay ka. Kape. Kape mo to Kape sa. Ato ra ba? Diat dan gubrang yung alig hapon. Ang gigama. Dugang kakagubrang hoy. Kaysa Happy birthday, boy. Uy, salamat. Happy birthday, ni. Kamusta man ka, ni? Kauyab na ka? Si Buboy na nakauyab. Hala! Lagi. Happy birthday! Wala. Buboy, kauyab Buboy. Dagod siyang babae sa balay. Sa naul. Paya lagi na ako. Sa? Gwapa kaayo tay. Hala. Valedictorian pag yun tay. Hala. Amado! Valedictorian kita. Wala di kami. Sini lagi, tagay na. Sini. Panguyab na, kaya rong mukamang nakasbanyo. Mukamang nakasakatunong. Kaya di na ka magpaarsa-arsa. Bright man eh. Ayo, happy birthday. Di man siya. Priya, happy birthday, day. Kasama na. welcome to my birthday. My birthday. Happy birthday, day. Kanta. Ang birthday Nailin. Ito ah. Happy birthday Mama Ika. Akan birthday nga. Neda. Na. Sa kayo putahan ko sa akin lang.
Oh, na, nangansa. Manalangin. Ito. Kamanin ko. Kamanin ko. Luto. Manalangin sa riyan ko. Ano kanin ko na? Kumay mo dito. Luto. Na. La. Sige na kayo. Kanta na ko na sila. Manalangin sa Mama, ika. Mag-praise ka. Pray. Ha? Padali na pa. Pray, kasi na po nag-pray. Ano Lamas riyan. Alin ka? Kaya. Kano naka-tripod mo ni ka? Lord God, daghang salamat Lord God sa kaning adlaw Lord God kini ako sa kinabuhi Lord God, ilabi na Lord God sa pagsaulog na ako sa birthday ni Ate Monica. Ako sa dyan giampo nimo Lord God ug tagaan pa nimo si Jao. Taas man kinabuhi Lord God, mag-adyo si Jao iyang sakit ug i-bless pa pud nimo si Jao Lord God aron makapag-bless pud siya sa laing tao Lord God. So sukad po Lord God ang giampo Lord God ang pagkaon nga nasa mula mi sa Lord God, i-bless po nimo Lord God, nga unta mabusog mi, ug maka-share po mi Lord God sa uban, aron mabusog po sila Lord God, tanan Lord God, among giampo sa ngalan ni Jesus, Amen. Mama, ikaw. Happy 5 minutes later. 5. Pasako. Maadong udto di ay. Di nga day ko sa lungsod. Di ko itudong putanding yadto. Dito po ko center sa magkwanta ko sa laboratory. Di kay may midtik. Nakalibman. Schedule ko balik karong kunong Martes pohon. Kaya kaning tayo lagi ng rani ang bubuo dagang BP nagpa-BP ko taas gihapon bisa ka nag-exercise man takog mabuntag kay kanang manilgig mangguna taas man gyapon kang BP tungod siguro sa kainit ja kay mo karong adlaw ila kong dadto Cebu wa mo jud kumuban nila Rodelisa sige chat si Emilio nga atuloy ko nog Cebu tagaan ko ng allowance ang problema na kay ang kaning magbiyahe grabe nginita karong ganito lungsod grabe nginita ngani kay nga to ko alas 7:30 na kauli ko alas 11 init kadto. Ang dahan na palaw dito center, wala mo ka video kay nakadong tao, kay midtik. Agabang nga schedule karon wala naka kay midtik ko na ito, sa to. Pulis ako dasdusan ng tatay. Salamat ko sa tanang mga taong kaway naglilisang video, labi na sa kaway nagsubaybay sang video. Napiningan masiko no kog upload man ang hilin sa pag-upload na nga arang bisihan ha sa hypod kaning magpatugtog sa pikas silingan maabot na di man ko may pa mo edit mo nang din lang ko mag video nindot untang mag video kanang say na ka video ko nga manilhig maura na timingan na po nagway magpatugtog ganihan nagpanilhig kay singabot lagi ni nga mong evaluation wa pa man sige ra mag kan ko kuan Sirigulyas. Pasang kasin. Kasi mo nay? Nay? Bago ba yung grip lang? Ito. Kasinan ba ni mo nay? Nay? Yellow ray. Nay mo bang kasinan? Ha? Iguan ti mi na manis bol pro pangitaon nun. Agi pangita siguro tatay rambutan siguro. Wala rambutan ter.
Gamay lang mamata sa saunay nga ni. Mataway mo, grabe ang init ka. Hmm? What's your skin detail? Tel. Kere? What's your skin de? Tira sa skin de. Agis. Cookies and cream. Yes. Nakilita. Nung naitom ko. Panirang dani na isa duha tulo ng kapok. Saglamig ka ho. Tao. Kita to kasi mong kao. Di matabang. Hagas ka diha, kare? Hmm. Kilakaron na ganay mo rin. Bila ka na mas kusus mo ka. Abri. Ang nagkuko. Sa nag-abri? Mama na dyan. Nakuman na kagas kindirin. Tagbilan din. Nanayga. Pagaling. Usaran? Tag-10 lagi. Kapag ito de, kung imiga po. Panipat mas imig ka po. Bakla mas imig 200. Bawa kita tagsarsin mo. Ngarbay. Avocado mo niya. Bawa nagday ba? Uni upo dito? Hani mo na yung gihimulin. Ha? Nanay mo po naghimo na eh. Ako mga pa nakauban sa bahay. Hmm. Aw. Askin di tay? Tapos bahay. Nga? Nayo. Dahan sa kasako. Abri na. Gambar man. Sana mo siguro. Ah! Ikaw na ako sa tay. Abri ko no. Sunod ah. Sima-sima po me. Bawag init. Samot ka-init. Ako na katilaw. Paki! Bakit tiri? Huwag gunting. Sa bahay ko tayo pa mauli. Empat silig suhod. Sabi? Katulog yung ba't mo. Hindi mo ito sa bahay. Katoko. Katay jubitan. Ha? Ang lalaki ako puto mo. Alas na nag-iabod. Renta agong utang. Tiri kayo ko na. Renta lang. Kaya ang hatag din mo isa. Ikaw. Magkuhan ko unta. Magbilin itong bukad. Ito nga niya nagabi. Ano? Tinakot ito mo sa loob. Namay ko. Mga may nag-atro sa. Ako rin may asir. Cookies and cream na. Ano, may kado na haron. Isang buhok. Wala tamis tay. Tay. Wala tamis? Tamis kado. Tamisan mo ako. Tabang ko no. Diyan. Really? Dura tamis ng kado.